Dumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Pinti. Sa di pa na kusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinag-uluhan. In my daughter's eyes. In my daughter's eyes, RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Pinti. Din ako kayang awa ng kahar. Ma, sakto na. Dili, mamatay ko. Kawa ng imong amahan. Mukuyog ko ni mo, no? Mukuyog ko ni mo. Ma, manaog taon diha, ma. Muuban ko ni Papa ni mo. Tabangi ko rin makanaog ni Mama. Ma, naog diha ka. Ma, ako inasakitan ng lanaw ni mo nagsige kaghila. Sakit kaayo, nak. Ma, nakasapot man ko. Hasta ko nasakitan sad ko. Naglisod sa kong dawat nga wala na si Papa. Pero makinahanglan nga magbaligon ka. Gusto din ka nga mag-goal si Papa nga magtanaw mo karon. Ganingon anak ka. Uy, patuwa sa mga anak, gingoy. Kinanoy, balakan ako na siyang maunsak ka. Naibaw man ko. Naglisod pa lang tsukog dawat. O lagi. Pero unaw na apod, na napakay anak nga nagsalig ni mo. Mao lagi. O, hawat ako ha. Kahit katantag ka. Doon sa naman tao lang naong ni mo, oy. Wow! Ang ayan na mo si mong hair, ma. Ay, na, si tita ni mo ay. Gisuroy man ako sa salon. Natripan hinon ang akong buhok. Ma, ganahan ko anak nga magatiman ka si mong kaugalingon. Permi habi na ha. Ikaw, gidnak. Pinti, sige na. Kuyog lagi na mo ron inig-out na to. Na, di lagi ko hilig og ingon ana. Uy, 50 na sa taon ko niya magdisko-disko pa ko. Ug usap pa, di ba ko muinom, ha? Ay nga naman di ay, uy. Naunsa. Ang importante nga malingaw ka. Pag-enjoy sa imong life ba? Ay, excuse ha. Hello? Nak? Ma, ma-overtime ka ron? Nga naman ka? Time pa, naghilak ka? Ma, Nga naman, usay dahitabo, ha? nagbuwag na mininik. Uy, mao ba? Kuan, ani na lang. Magkita ta, nga inig-out ako, ha? Magkita ta, maglaag ta. Asa man to? Manisko ta, ako'y bahala nimo, okay? Sige na, nak, tiwason sa akong trabaho. Bye, nak. Day, sorry ha, pero di ko makauban ninyo ron. May lakaw mi og sa akong anak. Let's party! Woo!
ang pwerte man nimong inom. Hasta ko nakainom kog apil. Pero nag-enjoy kaayo ko, ma. Salamat kaayo. Way sa payan, anak. Nahibaw kang ni arakit ko, ha? Bisag unsang klasiha sa problema. Malalaki man o maunsa, naarakit ko permi para nimo. Salamat, ma. You're the best mama ever. Nalipay jud ko nga nagtanaw ninyo nga nagsige mo glaag sa mong anak ging. Nag-enjoy gyud kaayo ko, ging. Karon nga, wa nang akong bana, o wa na po'y uyab si Shine, na nagyud may oras sa usak-usa, o nindot gyud kay sa pamati ay. Pero ging, dili saan maayo, way nga hangtod-hangtod na lang yung ka nga ingon ana, ha? Naibaw ko nga moabot ang panahon nga mangita kag lalaki. Kasi Shine, mamit yun niya na. Bitaw no. Pagsuway o mga dating app, patuloy ni Shine ay. Sige. Abay mong cellphone, mabi, kay installan ako. Salamat, nak. Okay na, ma. Iswipe-swipe ra na nimo. Sige, nak. Mag-install sa kakog ako, no? Sige. Total, wa na bitaw kay uyab. Sige, ma. Sumayan ako. Ako kauyon ini. Swipe, be. Hi. Ay, kini. Guwapo. Ako nang entertainon, be. I like you. Oh, I like you too. Gusto kong magigila-gila si mga anak. Kuan. Sige, ako lang unyang ingnon. Uy, ganong nagduwa-duha man ka. Wa ko mahibaw ko nun sa reaksyon ni Shine. Good. Hala no, si Shine ka ang nag-install ana sa imong phone, no? So dili siya mahibong kung entertain ka og lalaki. Go na! Ma, busy pa ko. Dugi kong mauli. Ay, mao ba, nak? Sige, nak. Kuan unta, may ipakita lang unta ko nimo kung di nakabisi. Unsa man na? Basta. Mag-excited man sa taan na, ma. Pero sige lang, ma. If di na ko busy, mag-chika ta, ha? Love you. I love you too, anak. I love you. Tarong ba? Lagi. Seryoso ko. Ganahan ka. Anahaw di ka sa inyo para matuo ka. Ayaw sa... Di lang na to pakalitan ang akong anak, ha? Okay. Unya, huwag lang ko. I love you too. Sus. I love you too. Uy, pila naman kaadlaw nga wa mag-online si Fernan. Nagpangita naman hinuon ko niya. Ano bang nito man sa dayon ko? Basig binuang na tong iya, di rin ako. Di na lang kumulaom. O si chika, ma? Ha? Ay, wa nak, uy. Tarong ba? Unsa bitaw? Ay, naara ko'y naila-ila sa app. Unya, di man dahil seryoso. Ma, ayaw pag-expect og seryoso gikan anak nga app, ha? Ikaw, sad, paglingaw-lingaw lang. Ayaw seryoso ka. Oo, na. Hello? Nanawag man lagi ka? Pasensya kay ha. Naputlan mig kurente. Maong wala ko magka-online. Nagdipinsa ko sa kwarta. Hangtod gani karon. Wa pa mabalik ang among kuryente. Mao ba? Pila din yung bayranan? Tabangan ti ka? Tinuod ka? Lagi. Pila man? Ha?
Nagpala ka kwarta? O lagi. Ay, no, sa mataon ka, oy. Pangwarta rin tuyo, anak. Undangan na, ha? Undangan na. Ha? Undangan na. Samtang wa pala magkagrabe ka ng imong gibati. Kay kung tarong na siya, o kung nahala siya kaikong imo, o hindi na siya mudawat, oy. Ging. Ma, nakoy chika ni mo. Oh, unsa man anak? Sa tinuod lang ba? Ning nangaging adlaw bitaw. Nay nanguyab na ko. Wala ko magpahibawan ni mo dayon kay basin og binuang ra iya. Pero nakita na ko nga tarong gid ay siya ma. Mao ba nak? Maayo hinuon. Nagpaabot ra gid ko nga makakita siya para pliti pa doong dinhi sa Cebu kay taga Manila man siya ma. Og karon niya na siya dinhi ma. Og ma, ako sing ipalaila nimo. Babe, si Mama Pinti. Ma, si Fernan. Oh. Fernan? Oh, nga naman, nakaila ka niya? Wa. Amgit lang siya og naw sa akong kaila. Nice to meet you, Fernan. Nice to meet you, Tita. Mura ramag, dili iglagyo ang atong edad. Pinti na lang. Pagsabot sa mo diha, ma. Magkuha kong snacks neto. Fernan, please. Dili ko gusto maminaw sa imong katarungan. Usaray pangutanan ako. Tinuod pa nga mahal ni mo ang akong anak. Oh. Kung unsay makalipay sa akong anak, mausaday kalipay na ako. Pero Fernan, unsaon ako pagsalig ni mo nga dili ni mo pasakitan ang akong anak. Mahal ko siya. Tinudan na yung akong gibati niya. Muna'y tinuod. Ugunta, hatagan minimos among kagawasan. Fernan. Sakit man para nako o bisan na ako'y pagduda ni Fernan, pero dili ko makahimo sa pagpugong sa ilang relasyon. Maski pilit na mong taguon ni Fernan ang kamatuoran, kay di na mo kayang masakitan si Shine. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mga mga higalang kaagi ni Pinti nga taga Cebu City uban sa awit nga gipangayo. Awit nga naguluhan, In My Daughter's Eyes. In my daughter's eyes. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa kahapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kahapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Roy, 33 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nga nahimo na ako sa kabit sa akong asawa. Aron nyo yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Kaan ni mo, higit ka, Roy. Ikagimoy na nag-agpisa sa akong kinabuhi. Ari, oy, day! Unsa may saan ako nimo, ha? Ari! Gusto na! Nagmahay kong nagpakasal ko ni mo. Unsa? Ikaw pa mo ingon ana? Ikaw man maoysig padagman ako! Bantay lang yun ka, ha? Hapit na yung kumapuli ni mo. Day! Unsa? Makibuwag na ka? Oo. Ikapoy na ko sa tong kinabuhi. Unya, asa masag kuno ka? Naibaw ba ko nga, wa kay pamilya din sa Cebu. Bahala na, eh. Basta kay, sabot na tandaan, ha? Wa na tahilap tanay sa usag-usa. Bing! May gisaligan di ay. Ha? Kinsa mo ba? Si Bing. May uyab naman kuno dayon pagbuag ninyo. Unsa? Dong Roy. Dali sa godong. Unsa ma? Di ba si Bing man ka nang hakot sa mga gamit o nga nagpatabang sa mga silingan? Nipalit na di ay siya din eh. Oo, siya tuod. Unya? Okay na din na nimo. Naapa siya'y kauban nga lalaki oh. Ya, sagdil na naman eh. Nagsabot naman sa dumi nga, wa na may hilab tanay. Roy. Ay. Oh, kinsa barong sayo king nanukdok. Guawso na ko be. Brad! Sayo ha, gulo ninyong nanukdok din ha. Ay, pagbuot, oy. Punaw na sa kuno bingbe. Nga naapay mga natog. Dili mo maikog. Uy, tayo pa. Nilapas naman mo. Ikaw naman ninyong kaapay ng party sa mong yuta. Sa inyong yuta, oy. Naapagapoy ko katungod no anang yuta, ah. Kay dili pa taanog. Asawa paghihapon ko nimo. Unsa? Mao siguro hinungdan nga dinhi na nibalhin si Bing sa among silingan kay mao ni giplano niya nga kan-an og space ang among yuta. Gipasagdan lang nako para wa nay samok. Pero sukad nga nibalhin sila sa among silingan, samok na kayo ang among kinabuhi. Unya. Oh. Nagunsa man ka dinhi, Bing? Ay, wa na may makaon, eh. Maong nagkinahanglan ako sa imong sustento. Ha? Unsay sustento tan? Asawa man ko nimo. Maong obligado ka nga mohatag nako. Bahala ka, oy. Kung anong dili man ka mangayo si mong kabit. Di ka mohatag? O sige. Tanawon tag unsa ka kagahi. Ikihata ka. Unsa? Kinsa mo ron? Roy! Kawasya! Nak. Kawasya! Ang kaipon karon ni Bing, nangita nimo. Unsa ma? Kawas, Roy! Sige ma, akong gawson. Unsa may problema ni mo, Brad? Ayaw tawag kag Brad. Ha? Ganon dili naman mo mamahawa dire. Unsa? Ug anong kami man maoy mamahawa? Kibaw ko nga bakay gusto sa kong asawa. Kibaw ko! Kung magkaangkon kag-asawa, no? Ngano? Kasado ba gud mo? Animala ka, patsut ka! Brad! Brad, kanang konsilyo ba? Imo ni ipalayo na! Hayop ka! Patyo mo ang tapon nimo! Ay! Diyos ko! O sige, buhati ko na! Sandipis na ako! Sandipis na to! Ikihata ka! Wa na jud ko laing choice atong higayuna. Nisukol na lang jud ko. Kay kung wa pa na ako mailog ang kutsilyo, patay na unta ko karon. Pero wa ko mahadlok nga ikiha ko. Musukol ko unsa may kaso nga ipasaka sa akong asawa nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa nag-ipon pa mi sa akong asawa, pero may kuniyang dawg-dawgon.
kulatado kay ko. Kung may bawsi para sa mga babae, unsa man ang sa among mga lalaki? May kaso ba ko nga pwedeng ipasaka batok niya? Ikaduhang pangutana. Husto ba nga akong asawa nga naa pa siya katungod sa among yuta kay dili pa mi anald? Pero buwag na mi. Og sa nag-ipon pa mi, ako ra gihapon may nagbayad sa yuta. Ikatulong pangutana. Obligado ba day kong muhatag gihapon sa akong asawa og suporta? Nga buwag naman mi? Og may lain na siyang kaipon? Unya wa pa gyud mi anak? Ikaupat o katapusang pangutana. Buhi ra ang kabit sa akong asawa. Pwede ba na ako siyang kasuhan o grave threats? Kanang hulga man siya nako nga iya kong patyon. Pero siya maoy naa sa ospital ron tungod sa akong pagdunggab niya. Og base sa akong pagsaysay sa panghitabo, self-defense ra ang akong gibuhat. Palihog, tabaging tambagi ko, kini ang akong suliran, Roy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kapikas, karelasyon, kabanay sa ato ang mga properties, mga kontrata, mga dokumento nga legal, maskig unsa pa ng mga pangutana ninyo dinha, ipadala dayon inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa mga matag adlaw nga maminaw mo punto medical man or punto legal. Medical kay si Dr. Obra man na ang tighatag natog tambag, and of course ako Attorney Elaine para sa mga legal nga mga pangutana na agyud gihapon may makutlo na mga pagtulunan, dili lang nga nalingaw mo sa ato ang drama sa kahanginan, usahay katawanan, usahay makaguol, makalagot, pero may ta nga ang kanang mga pangutana sa ato ang letter senders makalamdag sad ninyo, makatabang sad ninyo ug makahatag pud ninyo og giya, no? Para in kaso di ko gusto nga maabtan mong ingon ana nga suliran og pangutana, pero just in case kabaw mo unsaon pagdeal ni nga mga pangutana og mga problema in life, di ba? Greetings sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, The Law and Me nako nga official page, The Law and Me by Attorney Elaine Bathan gyud ni guys. Pero thank you kaayo kanipod ato ang commenter diri nga sa ako ang page niingon si Marie Villa, a gorgeous lawyer listening agoy from Brisbane, Australia. Ako biyang igsuon Marie Villa, no, kay taga Brisbane pod si Mini, no, baka naminyo pod siya og taga dinha pero Pilipino pod before, Australian citizens ni sila. Ingon niya, I'm your avid fan, intelligent and spot on when you give the counseling, a bit of sermon, halaoy, which I like because some of them needs a bit home truth. God bless you pod, no? Salamat sad kang Johnny Piscos, Honey Roo, kang Glidel, kang Flora Mariano, kang Beverly Padua de los Reyes, kang Joan Bagaw, and kang Marcela Dapar Buaya. Thank you for your like and your followers, pag-following o pagpaminaw sa ato ang programa. Thank you for the greeting and magpasalamat sa ta sa mga maminaw nato ug mag-like ug nag-follow, no, dili lang ket sa kini ang akong suliran kay ang kaning ato ang mga programa sa stasyon hagoy mapaminaw gyud nato po live sa Facebook account ug inaw nato ug mag-like ug nag-follow, no, dili lang ket sa kini ang akong suliran kay ang kaning ato ang mga programa sa stasyon hagoy mapaminaw gyud nato pod live sa Facebook account ug sa salamat kaayo ninyo. Punto legal ta karong adlaw ug ang ato ang letter sender tawagon nato sa pangalan nga si Roy. Di man ni siya mosulti og asa siya ipatago niya ang iyahang address kay medyo sensitive ni, no, ang ato ang drama kaganina nga napaminaw ug ang sa situation pod
sa ato ang letter sender, at least no pagsugod pa lang ning angkon siya nga nakasala siya, no? Nakasa gyud ni siya. So naag gyud ni siya ay nabot na himo gyud, no? So mao ni ang iyahang unang mga kabay man ni sa relasyon, no? Kay murang nakasukol manggod siya na nagkainkwentro lagi kay kani laging mga bawal nga pag-ibig, guys. Unsaon man gani? Pero sige lang, ato ding no judgment ha, no judgment here. Unang pangutana, sa nag-ipon pa mis akong asawa, permi ko niyang daog-daogon, kulatado kaayo ko. Kung naamay vowsy para sa mga babay, unsa man sa among mga lalaki, kay may kaso ba ko nga pwedeng ipasaka batok niya, okay? Women's Month celebration kay Marso ta karong mga panahon na. Timing yun kaayo. No? Kani manggong violence against women and children, kabahin manggod ni sa mga pagprotektar, no, sa mga kababainhan ug mga bata laban sa mga abuso nga mabuhat pod sa mga lalaki nga ilahang karelasyon, no? Whether it's a dating relationship, common law partner, or legally married to each other, no, nga usahay ma-protect nga ma-subject sad sila to abuses or pag-abuso, no, nga nagkalain-lain nga klase sa abuso, dili lang physical, verbal pod appeal, psychological, emotional, financial or economic nga abuse, no, or kana nagprotektar ni pero mo lagi ning ilang ingon sa mga babay. Karon bali ang iyang pangutana kay para niya sa una siya dili siya abusive husband, siya ang battered husband, no? So ang pangutana naabay kaso, of course, no? Na may mga basic nga mga balaod under the revised penal code. Sama sa mga unjust vexation, physical injuries, nga pwede po ninyo nga mapasaka batok sa inyong asawa nga manakit ninyo physically, no? Ikaduhang pangutana, husto ba ang akong asawa nga naa pa siya'y katungod sa among yuta kay dili pa man mi anal pero buwag na mi ug sa nag-ipon pa mi ako ra gihapoy nagbayad sa yuta. Okay. Now ang ato ang situation, no? Ang situation nimo is ang imong asawa nakasa nimo. Now, ang ato man kong ingon nga the guilty spouse wala gyud na share sa conjugal properties, no? Pero kung mingon man gud ka guilty, kinahanglan sad gyud nga maprobar pod nimo by a court order nga guilty gyud siya or nga nakasala gyud siya, or ang court mo declare nga siya'y sad-an nganong nagbuwag mo or nganong ni-end or nganong nabati ang inyong relasyon, no? So that is the context. Pero kung wa pa na nato na probar as isa gyud ta nga naa gyud siya'y bahin, of course ang mga gibayan nimo pwede po na natong kwentahon i-deduct ug unsa man gani. Pero bottom line, i-remind ang imong asawa nga hoy nabiya kay kabit, no, nakasa baya ka, ayaw sa pag-asta-asta mura kag sikinsa, no? Kay tingalig, no, masumbalik ka ng imuhang pagkahigal o kanang kalaog. Ikatulong pangutana, obligado ba di ay kong muhatag gihapon sa akong asawa og suporta nga buwag naman mi ug may lain naman siyang kaipon ug wa pud mi anak. Legally speaking, ang suporta manggod adduha na ka klase nga support. Child support, suporta nato sa ato ang anak, whether naminyo ka sa mama or sa bama anang bataa or wala. Obligado gyud ka nga ikaw ang papa. That's child support. Second nga klase nga support is spousal support. Legal spouse ang tawag ani, meaning to say naamoy papel na ay dokumento pagpamatuod nga minyo mong duha or you are legally married, and part man na sa obligation nga spouses are obliged to render support. Dili ra ang bana ngadto sa asawa, ha? Ay mo pag-ingon ana, pwede bayag ang asawa, ang bana mangayo pud siyang asawa kung mas capable ang asawa kaysa sa bana, pwede gid mangayo ang bana. Gani lang usahay ang garbo bangan nga laki moy nangay support. Pero kibaw mo, naagyoy mga kaso nga mga ingon ana nga mangayo suporta. No? So, right now, wa mo'y anak, di ka obligado muhatag, pero sa nga naa siya'y kaipon, you don't have to give. Kay
But hunahon she is living with somebody illegally and you can even sue her for adultery. Okay? Pat o katapusang pangutana. Buhira ang kabit sa akong asawa. Pwede ba nako siyang kasuhan o grave threat? Kay nanghulga man siya nako nga iya kong patyon. Pero siya maoy na sa ospital ron tungod sa akong pangdunggab niya. O base sa akong pagsaysay sa panghitabo, self-defense ra ang akong gibuhat. Okay. Ang pwede gud nimo, pwede man nimo sa ikiha grave threat. Pero nga hindi man nimo sa ikiha og ang iya mong asawa for adultery. Kay kanang adultery maunay kaso nga ipasaka nato ngadto sa babae nga minyo nga nakighilawas, nakigrelasyon, di gani puyo. Kani gapuyo pagyud sila, unsaon kaha ni, no? So I think, mas grabe pa ni, no? So I think it's really ripe for an adultery case para mas klaro ang imuhang basihan nga di ka muhatag og suporta. Baga po nignaw imong asawag mga pa siyang support na nagpuyo naman siyang lain. Ato sa papangayo siyang laki na buang nayabag siya. Anong nimo man siya na mangita suporta nga naka kaplag man siya lain. Amunay pabuhian niya ayaw ikaw, no? Move on mo sa inyong kaugalingong kinabuhi. Ana ra gyud na, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.